guys, nag-alkansya dahil ta guys. May na mag-alkansya ta guys kay dako man din ikatabang sa tong kinabuhi guys. Kung natay bation sa kuan, natay bation sa tong lawas. Magamit na tong alkansya. September naman ta karon guys. Natay ikakuan sa atong classmate guys, natay ika-regalo. Karong Pasko. Karon Pasko. Kay di man bawal man kuan, bawal man di magatan sa atong classmate og regalo kay classmate ra baya nato. Nasa classmate nato na pobre. Mo na atong tagaan guys. Kanang mga pobre, kay luoy na mga pobre guys kay ang mga pobre bitaw guys way kaunon guys usahay asin. Wow. Na ila guys. Luoy lagi kayong mga classmate lagi nako guys. Anang mga classmate nako regaluhan gid nako. Kay pareha karon nag kanta guys nag alkansya ta. Alkansya ta guys. May kuan guys. Ito na isulod. Na duha ka 20 na tinag piso, na tinag 5, na tinag G's. Kung guys, mo ni guys. Wow! Pagpaka, ang may palito na ni mo karong Pasko, ano? Para pang Pasko, di na? Para pang Pasko. Pang Pasko ni kay Kailangan ng teacher na mag-alkansya daw. Mag-alkansya ko ba? Pero guys, may gani kay nakuha na kag-alkansya. wala kong alkansya ko. Unsay wala sa akong magpapa. Magamit man nila yapon ang alkansya. Kay imo din yung paggamit eh. Ko gamay lang ilang kwarta tapos napay palito nila na mahal kayo. Ano ipagamit na ko nes ay laha, ilisan pa bitaw. Ilisan pa. Kung ilisan ni ko wala ta. Kay dara bay usahay na wala tay kuan nagtrabaho lagi si papa, wala tay sudan dito, kita lang duha sa balay. Wow. Kami lang duha sa dito lang ta sa balay, tas kita lang duha sa balay. Dito lang nagkauntag asin. Oh Asin my kanon. God. Ugan lag asin. Pait kayo guys. Pait kayo guys manang nag-andam gyud kog alkansya guys. Na Nakakuan, isa na, nakaramdam na dahil kag pait. nakaramdan akong pait. Manang giamdam sa nakong alkansya kaysa dili na to iamdam. Kung dili na to iamdam ang alkansya, kung sa di mahimo. Maayo ina gid ay mga mindset. Kailangan dili jud magasto-gasto. Dili mahimo gasto. Dako nako mag-budget ko. Budget ko oy kay kung ako wala ta. Naman niya pun tayo magamit ko kun. Dako na to. May kinakauna ka. Nang nakauna man ka ana. Kay nakauna ko dali kay nasay panahon ba na di ta makakaon. Niabot na kayo ng watay kaon. Watay kaon ay asin usahay asin mga ni atong kanon. Asin. Asin atong ibahog sa kanon. Na. Ay og magbagyo man. Alangan no, intay makuha ang kuan wa may manurok nga gulay kay init ba ya? Init man. Punta dito dili sad tamnan dito sa suba kay parap man ang suba. Usahay magtaog. Munas dayon. Pag na to din na matubigan sa taog o di unsan man nato pag buhi sa tanon. Mugani nga gamay pa ka makaton ka sa pagtipid.
magkatuan jud ko kuan oy budget kay may na mag-budget ta kaysa puro to na to akong kwarta. Kay aron dili maagig. Dili ka mo batig pait. Na man na siya. Interest gamay pa ka. Masanay na ka sa pagtipid. Ano na siya? Ganahan naman ko alkansya labi pa nang makakita na ta guys na nag-alkansya ta guys. Dayon nag-alkansya ta guys. Nag-alkansya ta. Malipay na dayon ta guys kung pagtunga na to daning alkansya makita na natong tanan mga kwarta o di malipay dayon ta guys. Mao na ha. Nindot yun ang magarkan siya. Dutan ko daning alkansya guys. Mag-alkansya ko guys kay na ako'y makita sa dalan ng mga kwarta ko mang isulod guys pati nang nagdaon ko guys baon ko tas dako akong baon guys nagbilin kog 5 para ihulog sa alkansya. Very good. Very good. Kaya na yung gibuhat rin. Ako lang gibutang din ha inig kuan kada adlaw gyud ko magbutang diri kada eskwela uli kulog diri agto dito kuan eskwelahan pag uli hulog buan lang na ako guys. Very good kayo ka. Para makakatong pud ang uban mga bata na magtipid po dili kay hulog sa computer. Ang ihulog sa computer ihulog lang sa kansya. Ang ihulog dili lang maghulog sa computer kay kung maghulog mo sa computer ang tag-iya man itong tag-iya sa computer tas hulugan nimo 10 piso 5 sila lang yapon naka kwarta. Very good. May kay mindset anak rin. Nakauna ka. Wanang tinagsa lang ko mag-computer. Tinagsa lang ko computer kay di ko gusto ba na kita gamay lang tagkwarta sila dako sila kwarta. Okay nakaginansya man sila sa internetan. Ano lang yung bata guys ano pahiling ay na sila pa kuan ni guys kanang kuan subscribe lang guys and share. Thank you for watching guys.